Sa'yo ma-feel sa unang sulod. Unang sulod? Ini kung unsay ma-feel sa unang sulod, like sa klase nimo. Gilok. Kinsa man joy kusog manguot, sir? Babae or lalaki? Ala, ang babae, matik na ng babae. Grabe, sa babae ko na gusto manguot. Ngano dai? Sir, naka-try na di ka gikuot sa babae dai. Ay, secret. Ay, secret, depende ko na. Pero naka-try na gyud nga gikuot na jud ka. Ay, gamay. Gamay, so kisa may nagkuot mo. Ay, may lain pa. Ay, kisa. Di ara day ko no. Ang babae jud imuhang na obserbahan niya kusog manguot. Oh, sa ako lang perspective. So kisa man jud kusog manguot, babae or lalaki? Ang lucky? Hindi totoo yan. Ay, lalaki ko no din no. Nganong ang lalaki mo kanina ingon siya ang babae karon ikaw lalaki. Mas luwaga magkamot ang lucky. Lalo ako na huwag kamot ang lalaki na so meaning nakautan na day ka. Secret. Ay, puro man secret sila ay. So nakautan na siya ma'am. Secret. Ay, secret yun siya no. Niya ako pumunta na ma'am, unsa may piliun mo? Dako or gamay? Depende. Depende. So unsa man jud? Alas dako. Ay, sus, ganahan gini siya dako no. Nganong ganahan mi ka sa dako ma'am? Ay, kuan man. Mas nindot man ang dako. Kay nganong ganahan jud ka sa dako nga nindot man jud. So ganahan kag dako, meaning dako nga paghigugma. Dako nga future. So dako rin nga future no. So di na ka ganahagamay di ay. Dili. Kinsa man jud kusog manguot, lalaki or babae? Lucky! Ay, kani lalaki di ay. Kani may bawaan niyo din na to. Nganong kusog manguot na lalaki no? Kinsa nganong kusog manguot na lalaki ma'am? Kailan kusog? Kay... Ampay man. So ampay na guro niya no. So kapila naman di ka anak utan ma'am? Ha? Hindi na. Murag dili na maihap. Ay, gabi unsa may gikuot ni ma'am? Kuan. Kanang mga precious thing. Precious thing ko no. Pero si boss, mo na yan nag-uot ni mo. Ha? Oh, syempre. So, Yeah, boy. kapila to gikuot ni mo? Di na may... Dili na gyud maihap. So asa man napita gikuot? Wala, grabe. Sa bulsa. Ay, sa bulsa gyud di ay no. Nararaman na mo gyud atong gipaabot ay. Sa bulsa gyud di ay. Sup-supon or tilaan? Sa ako lang, kanang tilaan sa o sa supsupon. Hindi, wow. Yay, unsa nga klase nga gisup-sup boss? Kanang pinakalit ba? Yay, pinakalit. Ya unsa man ang imong pinakalit nga sup-sup boss? Aw, kanang supsup bitaw na, kanang nasa katunggan ba, nakuha na to glubot. So kanang Bagungon. bagongon. Oh, bagungon. Bagongon no kanang. So mao ra gid imong na testingan like sup-sup day. Oh, kanara gud. Wala ra gilain. Kanang nabay lain pero kanang kuha na private na. Private na daw no. So mao ra nito no. Boss, kung ikay papilion boss. Unsa imong pilion, sup-supon or tilaan? Kuan. Tilaan. Tilaan. Unsa nga klase nga imong tilaan boss? Ice cream kay favorite man ako ice cream. So meaning maguna jud tila usa magsup-sup. Oh, Sana, Kay kung mag-sup-sup taon na sa ice cream, magkabulingit jud na. Unsa pilion mo? Dako o gamay? Wait, ako katawa sa ako. Dako. So dako jud, nganong dako ba jud imong ganahan jud? Labi na, balay nga dako. Kanina to, dakong space sa balay. Nindo jud kayo na no, dili hoot no kay kung gamay gali. Kanang sikit kay mo, like, dili kay mo makagawas-gawas. Dili ka ganahan day nga perminti mo magkasi. Dili, uy. Unsa imong feel sa unang sulod? Unang sulod. Complicated. Complicated? Unsa nga klase nga complicated mo? Kay ug sa una. Ambot lang niya, di ko katubag. Taysa, magunahon na sa ko. Sige, na-loading pa si ma'am. Amin kung unsa imong feel sa unang sulod like sa klase nimo? Gilok. Sige, gilok. so unang klase na.
Unang klase. Gilok sa feeling kay... Gilok sabi. Gilok sa feeling kay exciting makamit og new classmates sa classroom. Ayaw. Di totoo yan. Umaog yun, no? So, dirty minded yung kayo mo, no? So, sa new classmate yan niya sa classroom ko, no? Nya. Gilok sa feeling. Gilok sa feeling mo rin. Excited sa bagong classmate. Ay, sana all. O sir, pilihan mo, boss. Bugdo or lupiak? Kuan, bugdo. Bugdo. Ano ginawa mo ka bugdo? Dili kay kuan kanang og sa bola pa na sa sports, mas may kinang bugdo kaysa ang lupya kay di ba? Oo, na kaya di mamuntol. So, di ba? Walay mo. Kung ikay mapilihan, boss, kinsa mo di kusog manguot? Lalaki o babae? Grabe sad ka na. Alam mo gusto ko yan ay. Muraguan, babay. Babae. So, babae ka nung kusog manguot do. So, nga nagkain mo babae ang kusog manguot, boss? Naman sa pitak. So, pitaka niya ang kuuton di ay. Kuuton dito sa bulsa sa lalaki. Oh, goton ba? Di ba? Kamuha, dirty minded yung mga. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.